Tagiya sa mga floating cottages kinabantayan sa kadagatan sa poblasyon Talisay City. Sukad niya itong weekend, may klaro nga family use pa kini o dili pang negosyo. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabog. Fem. Yes, nasuta nga iya sa Aznar Beach Resort ang mga floating cottages ug nasuta nga dili lang kini tulo kun dili upat. Giklaro sa tag-iya nga dili pa kini open to public apan aduna hinuoy plano nga negosyoon kini. Hangtod ganihang buntag makita paghihapon ang mga floating cottages ug adunay nag-okupar sa usa sa mga cottages nga mga nangaligo sa dagat. Ang maong mga floating cottages gipanag-iya ni George Aznar nga tag-iya usabog beach resort. Apan niyang giklaro nga nagpahimo siya niini alang sa personal nga paggamit ug libre niyang gipagamit iyang mga kaila nga nangaligo. Hinon iyang giangkon nga ang usa niini gikan sa mga floating cottages sa lungsod sa Cordova nga iyang gipalit human sila gidid-an na sa pagpa-operate. Dili pa ni public kay wa pa man ni kuan, wa pa man ni lisensya. So we have to get license pa, permit ana kay dili matamba kuan. We have to kuan abide with the law kay nobody is above the law. Apan bisan kun personal use, ilang gisiguro nga way hugaw sa tawo nga maadto sa kadagatan. Oh, nya ato ipakita gyud nila sa na ipa-inspeksyon gyud nato nila na naa gyud na siya kaugalingon na septic tank niya na limpyo gyud na siya. Nadili gyud na siya ka makahugaw sa dagat. Kay mo man do issue sa Cordova ko kay hugaw kay ito ilaha. Apan niyang giangkon nga nagplano silang inegosyo kini ug andam silang mutuman sa gikinahanglang mga rekisito. Mong una silang niduol kang poblasyon Kapitan Edward Alisna aron matud pa makadugang sa tourism activities ug panginabuhian sa mga mulupyo sa maong dapit. Mohimo sa tagingonana kay labi ka na karon mahal na ang gasolina. So imbes na matumos karon ba nyawa naman dito so basta limpyo lang pagkabuhat nato dire ang ato ag yung kuan na naay septic tank atong kaugalingon nya na sa CR dire. Unya na ha pag maabli na nas public. Kaya nga ako sang usa ka hunahuna ko na kay muhatag sa at the same time kanang mga livelihood project dire sa mga kuan nato sa mga bangka kay naglamdag ko muhato diyan. Si BC Mayor Choi Aznar kinsa pagumangko ni George ditugan nga gahapon daw sabsiya na kay baw kalabot sa mga floating cottages. Kay wala pay ordinansa nga mag-regulate sa floating cottages ug kun tinguha siyang uyuan ang magnegosyo niini. Ilang siguroon nga mukuha sila sa gikinahanglang clearances ug permits gikan sa barangay ngadto na sa City Hall. Samtang musugyot usab siya sa komitiba sa turismo ug sa environment sa paghimo og ordinansahon aron pag-regulate sa maong mga floating cottages ug masiguro nga dili maproblema susama sa nahitabo sa lungsod sa Cordova. Gikuha sa atong licensing more or less mahimuan po nato og kaning regulation no para dili mahitabo sa mga ubang mga lungsod nga kanang pag-profile kanang pagdaghan no sa mga cottages. So karon mo na ron gitanaw na sa atong kaning tourism office put together sa atong licensing kung unsay pwede nato mabuhat. Suma ni Aznar, bukas ang syudad sa dugang kalihukan na lang sa turismo diha sa kadagatan apan siguro no sabang kalimpyo ug nga dili mapiktuhan ang marine sanctuary. Properly lang po ang pag-ingon nato ang pag-manage labi na sa kaning mga waste. Karon wala pamantay ordinansa ni ana so kung unsay mga naandan nga pagkuha og kanang mga license no for you to operate then mo lang tanan siya sundon. Samtang ang Talisay City Business Permit and Licensing Office nitugan nga alang sa mubukas og negosyo ilang ipasunod ang mga rekisito sama na lang sa pagkuha sa mga regulatory clearances gikan sa City Health alang sa sanitation, BFP ug uban pa. Ang barangay clearance sa barangay di inallocate ang business, ang proof of ownership sa location sa business pananglitan sa yuta. Dayon before sa siya mo issue ang si mayor og business permit kinahanglan sa mo submit siya og zoning clearance, sanitary clearance, mga ingon ana og katong sa solid waste clearances, mga regulatory clearances nga i-issue sa mga respective office before ma-issue ang business permit. Aside from paying, of course, the business tax. Lan kinasuta nga wala pa ginegosyo ang maong mga floating cottages diha sa kadagatan sa barangay poblasyon hinungdan nga wala ra pay legal kon legal liability nga tubangon ang tag-iya niini. Lan
Daghang salamat, Femery Dumabok.